Sugot na ang pagbantay sa kapulisan sa pagpatuman sa health protocol sila binas sa mga palengke sa Cagayan de Oro City. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, dagsa na ang mga mamalitay dinhi sa Kugon Public Market sa Cagayan de Oro City. Busa doble pod ang paningkamot sa kapulisan aron mapatuman ang health protocols batok COVID-19. Samtang mga ambulant vendors nagmalipayon human nga matagaan sila og pwesto sulod sa merkado. Subay sa programang Ligtas Paskuhan 2020, masugot ang pagbantay sa kapulisan sa Kugon sa Cagayan de Oro City aron mapatuman ang health protocols batok COVID-19 sa palibot sa merkado. Labi pa nga dagsa ng mga mamalitay karong duol na ang Pasko. Lakip sa gibantayan sa otoridad ang mga ambulant vendor gawas sa merkado. Sanglit sagad diha magsugod ang pagtapok-tapok sa mga mamalitay. Usasab sa ginatutukan ang mga mamalitay nga gadala og mga gagmayng bata kinsa bawal pamugawas. Makita gyud nato na daghang mga tao na diri sa atong kaning palengke, no? Ato gyud gihapon kining gi-implementar kining atong kaning mga precautionary measures regarding sa COVID-19 kay kabulotang ang COVID-19 na paghihapon kaning atong gitawag nga dili makita nga kalaban. Samtang aron mahatagan og pagtagad ang panginabuhian sa mga ambulant vendor sa syudad, sugod December 20 hangtod 31 gitugutan sa LGU ang pipila kanila nga mamaligya sulod sa merkado. Gani anaa sa 91 ka mga bakanting espasyo ang gitagana sa City Economic and Enterprises Division alang kanila. Ang atong practice sa mga pila katuigan na before nga tugtan nato ang atong mga ambulant vendors mamaligya sa dalan, bantayan man tingali to ninyo nga during Christmas season naa sila subo lang nga dili nato karon mapahigayon tungod gyud ni COVID. Usa si Norisa Alinog sa mga natagan og tsansa nga makapamaligya sulod sa merkado. Sigon niya, sukad nagpandemya naglisod na siya sa ilang panginabuhian. Busa dakong tabang ang pagtugot kanila nga mamaligya sa sulod sa merkado. Daghang kay salamat sa ila. Dako kayo, kayawat na lang nga nakapamaligya ka naman po mga halinon nga mga item. Mapasalamaton sab si Roslain Ubinay tungod na plastar gayod ang iyahang gamayng ukay-ukayan. Oh, naka-plaster me. Karon kumusta man? Sukad nagsugod mo din kumusta ang halin ninyo? Kira gyapon? Okay naman gyapon, depende na sa diskarte. Sara obserbasyon sa otoridad nga sagad sa mga mamalitay dinhi sa pampublikong merkado wala matud pa ginasuot og tarong ang ilahang mga face shield o ginabutang sa ilahang mga ulo. Busa panawagan sa otoridad nga suoton kini og tarong ilabi pa nga dako kining tabang aron malikay sa COVID-19. Sara. Yes, ay makita nato ganina no katong mga bata, mga menor de edad nga naara gihapon no diya sa Lebanes mga palengke delikado na no, risgo na sa COVID-19. Do na bay mga sanksyon ni mga ginikanan nga nagadala gihapon og mga bata diha sa mga palengke kabalo silang bawal gihapon mogawa sa menor de edad. Sara, subay sa kining city ordinance o mga balaod nga ginapatuman dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, wala may sanksyon ang kining mga ginikanan nga nagadala sa ilang mga bata pagawas sa ilang mga panimalay. Apan ang ginahimo sa otoridad, ang una nilang ginahimo kay ila matud pang ginabadlong o gina-educate kining mga malapason nga ginikanan nga nagadala gihapon sa ilang mga bata pagawas padulong dinhi sa mga pampublikong merkado ug ugaling makita pa nila pagbalik posibleng dalon sa police station o ilista ang mga pangalan alang sa mga posibleng charges or unsa ba ang mga pagahimuon sa LGU nga kining posible ipalimpyuhon sila sa mga parke dinhi sa Dakbayan subay na sab sa mga pagtuon nga ginahimo dinhi sa IATF sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.